May hapon, Padre Greg Mendez, Sirac City, 29 Kamar, 21 Taura, mga pare. Pero may tungkol sa isyo nga, gadayad literal. Di ko nguyon nga muna'y official doctrine, Padre Greg Mendez. Kiningon ka mga desisyonan sa magisterium. Dili magisterium ang desisyon. Ang magisterium gani, Pope and the College of the Bishop. Muna'y magisterium. Kunyan, ingon ka nga si Bradshaw Fernandez, nasayop. Kay nikutlo siya sa Sirac 34.8 o Catechism of the Catholic Church number 86. Wa man mingos Bradshaw nga nasayop ang magisterium. Ningos Bradshaw nga ang pulong sa Dios labaw sa magisterium. Unya, napaman sa Catechism of the Catholic Church number 135136. Ang pulong sa Dios, all scriptures under the inspiration of God. Linamdagan na sa Ginoo, kabugat ana, Padre Greg Mendez. Binilan talaga pangutan ng Padre Greg Mendez.